Maayong gabi kanatong tanan. Ayong gabi. Niya kita karon sa ika-napulog-tulong na Domingo sulod sa tuig sa ordinaryong panahon sa liturhikanhong kalendaryo. O maanindot ron ang atong santos nga ebanghelyo kay maghisgot o naghisgot magayod kini sa umaabot nato nga padulngan ang kinabuhing walay katapusan nga mao ang ipadulngan karon sa atong igsuon nga si Ebanghelina. O mao kini mga igsuon ang mensahe kanatong tanan nga kita nga mga sumusunod ni Kristo gitagaan gayud sa giya alang sa atong panaw, gitagaan tas giya sa Ginoo sa panaw sa atong kinabuhi. Ang atong Ginoo sumala pa sa Ebanghelyo karon, mopadulong siya sa Jerusalem. Apan sa dili pa, mo snacks una siya ngadto sa Titays. Pareho na mo taga-isla sa bantayan, mga nini syudad kanang dili malimo diretso. Oh, karon basta. Pero kaniadto, anami Titays. Oh, anami. Ana magkuhan, mangihi, tanan, mag-snacks, mga mainit. O na niya. Mo na ka ng series, kanang kailan mo series? Oh. Reklamo na sila pag-abot nilang Cebu, kay ikan na sila bapulot. Reklamo na sila kay nano kuno mga taga-Norte, muhunong yun, o mangihi ka na sa Janon, sa lipa maabot na tusbuko, padungan ba? O muhunong. O, gina sila mo na yung mo na andan dire sa Cebu. Nga manghunong yun mi. Okay, mga ihi, tanan, mga snacks, ang uban, musuka. Yung magsuka, musnacks na sad, o naisuka na po. Oo. Wala ka ng Titays diha. Wala, amuan na sa unang kanang tultulanan na mo. Nga, inigay na mong siyudad, mga tubo na, gagikan niya sa siyudad. Kanang kuwan pa ito sa una, autobus, katong dili kon. O katong rough riders, nga puputro ko to. Oh? Napagaling ko sa una din kanang magbiyahe nga St. Francis, tagiya ko, taga-dili mo, taga-maslo. Oo. Boy pa tagiya ron? Wala na. Oo. Mga makatimaw ko na gid-gid. Kaya mo announce naman to ang collector. Dili ang collector si Bana, kay gift-bearer man. Mayon ito. Oh, bata na, kay niluan na, Titays. Oh, na, patawad na, manaog na mi, Titays. Oh. So, na siya mga igsoon. Ang panaw na to, doon ay padulungan niya muhunong yuta natin kahulungan. Mula si Kristo, sa Ebanghelyo karon nihapit o na siya sa Titays. Sa di pa siya padulungan to sa Bugo. Padulungan pa siya Jerusalem. Hapit o na siya sa Samaria. Kanang Samaria, o na niya ang mga Hudiyo nga di nagminyo ay o mga dili Hudiyo. Mga nga di sila ganahan. Ang mga Hudiyo na di kay ganahan kay mga Hudiyo exclusive maganda sila. Kung magminyo ka, Hudiyo yun ang imong minyoan. Hudiyo yun na sila. No? So di na sila gusto nga mixed blood. Di man na pareha na to mga Pilipino. No? Nga Pilipino, maminyo o kanang dili hapon kanang Amerikano makaha. No? O mga foreigner, ikan dito sa Amerika, sa Germany, anak daw. O kanang Pilipina, subidaw kay naong, maminyo o kuan, maminyo o foreigner. Uy, ang anak-anak, guwapa kayo. Pero, mo prevail yun ang dugo sa kuan, dugo sa foreigner. Pilipina, ito, maminyo sa taga-Afrika, ang gawasan. Wala? Mayong gabi din kanimo kung si Al Joseph Mantos. Naapod lang iyang kapika si ato ang artista sa pelikula si Ma'am Snooki Serna. So, padung siya nagto, hapit. Kuha siya na mata. Hangtod kay nahibawan siya nga padung siya sa Jerusalem. Mga igsoon. O gining tuura, ato hinumduman mga igsoon, kita hinumduman karon sa itong Ginoo. Mahitungod sa akong pagdawat niya. Nabisan, tuo dili ta anak diha sa kadugo sa mga Hudiyo, mga igsoon, hinumdum nila ang Ginoo
pinangga ta kaayo. Dili ta ngay maglod, na siya pinalabi. Kay, di man siya muhunong din moderate man Ginoo siya. So, na siya pinalabi, ayaw na hunaan mga igsoon. Mas may na lang ni hapit. Si Kwan bitaw, si Manny Pacquiao, dito siya tumuran, na yung sa ka-area nga ito, sa kabalay nga ito nga, nihunong gid siya kay call of nature. Mangihig siya. Unya, katong balaya, nahimuot, nalipay, kay iya magigisunlan din ito. Pero kato sila, mga lini ito. Oo. Mga lini ito sila. Oo. Sus karon kay ni hapit man si Pacquiao sa ilang balay. Okay, mangihig lagi. Call of nature. Mga iso, nagila-ila sila. Ila po giba, dayon sa ilang balay. Human ni adto nahimo maging istorya, nibaliktad gyud silang tanan. Pacquiao dahil sila. Nagkabot, ibang tagaan, siguro to ni Manny o tag 1,000, no? Oo. Bisan ako naman siguro, kung ako hapitan ko niya, ano sa mag-istorya na ako, natagaan ko 1,000, adawa ko ginang ko 1,000, bahala na rin. Pero ninigya ko po. Oo. Dito? So, na mga igsoon. Pagkaninutan nyo kayo nga, kanang bitaw, hapitan lang tas Ginoo. May nalana kay ni hapit. Hay tabing nila pa yun. Para bitaw nang umo, bitaw ng mga mula ba yun? Hadlok na mo. Ikaw rin, para nila ba yun? Hadlok na ka. Ay, kahadlok. So mga nang igsoon, di pa inumduman ta sa Ginoo. Nga, kitang tanan, nagpasabot lang yun, nga kitang tanan, pinangga sa itong Ginoo. Hapitan yun ta mga igsoon. Inighapit niya, na siya kuhaon. Mauna nga si Evangelina, iyang gikuha. Sa sunod niyang hapit, amot asa na po siya kabuda, napita mo hapit, na sa niya kuhaon. Ano naman, dahil mo? Ano man? Hapit-hapit mo naman yun eh. Hapit na yun na. Oo. Arita sa ikaduhang bahin mga igsoon. Ingnan, mingon sa ikaduhang bahin sa itong Ebanghelyo karon. Yan, naglakaw sila, yan, dahil usa ka sumusunod niya ang aming Ginoo. Musunod ako nimo sa itubag sa itong Ginoo. Do, inomdumido. Ang mga milo, kailan mong milo? Mura na giring. Murag mus na siguro na. Murag iring na siya. Nga, takas kay Simon. Muna yung milo. Kusog kayo ng mudagan mga igsoon. Niya dali, dayo na siya mutako. Maglisod mong dakong alam niya. Ang milo, may taguanan. Ang mga langgam, may mga salag. Apan ang anak sa tao, wag yun ito'y bisa na lang kapasilungan. Wag ingon ang gihigdaan, kundi ang kapasilungan. May mantaliniron sa haya ni Evangelina kay naatay Juan, naatay tent ni Congressman Duke. So, naatay ni mga igsoon. Salamat kay natin kapasilungan. Pero ang Ginoo, huwag yun din taong mga igsoon. Pautana, na, niya, sunod ka niya. Sunod ka niya. Wasay kapasilungan sa tupak, wasay balay. Mga igsoon. Ang kainumdog ko niya ng mga igsoon, o pinikaroon ang gingon sa itong Ginoong Jesucristo. Musunod tabaka niya, nga ang pagsunod ni mo niya, dako nga sakripisyo. Musunod ka sa Ginoo, literal, ato sa kunaman ang literal, in a literal sense, mga igsoon, musunod ka kaniya, kinahanglan nga magsakripisyo ka, wa kay kataguan, sa ito pa, wa kay balay, wa kay residensya sa kalibutan. Ano man, nganong kaniman ang gitudlo sa itong Ginoo, nagpasabot lang yun mga igsoon, na dini sa kalibutan, di yun di ay permanente. Mao di ay na, nga dini sa kalibutan, kay ato, makunit magiging nato mga igsoon, dini sa kalibutan, kitang tanan, na atay titulo. Unya ang atong alan, na ay apelyido. Ano man, di man ta permanente. O ang atong balay gitarukan, na asya titulo, ang uban, o ay titulo, na ay deklarasyon, kay dili man ta permanente. Na igsoon. So nga, dili sa kalibutan, at least
ilhan taas sa tadapitan. Oh, tapalalitan, umutang ka. Nagibutang yung mga itong address, mauli siya. So, malungkit, gidayo ka. Oh, mga igsoon. Wala namingon ang Ginoo nga. Kung musunod ka na ako, wa yun intaw ko'y address. Ha? Oh, dili ko in PA. No permanent address. Oh. Mga kanina ko suroy-suroy ra gyud ni. Niya akong sakyan, BMW. Iyawas Ginoo. BMW ang sakyan. Sama ng BMW, baktas, mitraswa. So, mga iyas Ginoo ang intaw. Mga igsoon. Sarap-suroy na gyud. Mga magitong iya, bisag asa siya maabot. Magsangyo sa isang pangilyo, huwag man siya magbubutak o sa kalugar. Usahay na siya ilaw sa kahoy. Nagtudlos mga tao. No na wa siya'y permanenteng address. Mga igsoon. O nangamingon siya nga, musunod ka na ko, magkalisod ka. Pero, sa kaulahian, madawat mo ang kinabuging walay katapusan. Anita sa ikatulong nga punto mga igsoon. Napo, ikapunto. Punto lang sa itong amot, hindi pa mo mga tog. Magpalain mo, mga tog na mo, muhunong na ko. Sige, so na mo katog. May mga kaigsuonan. Sir, musunod ko kanimo. Apan muuli una ko aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag. Pasagdi ang mga patay na maglubong sa ilang kaugalingong minatay. Sa may nagpahipi ini, mayon siguro mo, imposible pa rin. Ang patay, mulubong sa ilang kaugalingong minatay. Hindi na magaling na kabarok, maglubong pa. Kita na magaling maglubong niya. Yun sa may kahulugan ini mga igsoon. Na ikaw, namisulti sa Ginoo, wa nagyoy lain pang padulunan. Ha? Kung ikaw, muingon na sa Ginoo, musunod ko kanimo, pasagdi o kalimti ang tanan. Oo. Kung ato ning ibutang mga igsoon sa atong pagpakasala, muingon ta sa Ginoo, Lord, salamat Lord, renewed na ko Lord, thank you kayo Lord, di nagyug ko magpakasala pag-usab. Kausana lang. Ha? So, maura pag ginalay kwan sa tao. Kanang kanta dito nga ni Imelda Marcos, katong asawa sa ato ang kaninang presidente, si Ferdinand Marcos, kanini ang inahan sa ato ang karong napili nga presidente si BBM. Naman to siya kanta. Mga igsoon, isip ko sa katao mahuyag niya siya. Dahil tayo ay tao lamang, magpakailan pa man. Sumpay. Awa, di makasumpay. Kaya naman, karaan naman ang plaka. Bilis na mga igsoon. Di na maklaro ang tingog ko si Joseph. Di na yun. Ay tao lamang. Amen. Kay tao man lamang ta. Wala nga, Ginoo, umiingon ka ron. Kung musunod ka na ako, kalimti ang tanan. Ang imong kabtangan, sama sa usa ka patay nga maglubong sa ilang kaugalingong minatay. Niabot na itong seminaryo. Kumana ko niya titikays. Kami magkaila ito ni Congressman Duke, kay dito pa ito siya sa gawas ng eskwela. Kanini ang among seminaryo, patawag na ko sa among rektor. So, Dennis, kare, alay sa office. Na-message, na-tawag kanina. Sama, mag-senior, niingon din rin ang imong lolo na matay. Nihila ko. Kaya pagkabot pa na ako, pagkabot na ko din, namatay na akong lolo dito sa isla. Ako, bumalik sa ko. So, tayo kong excuse letter. Bumalik ko mga senyor sa isla kay namatay akong lolo. Ano lang, katapusan niya higay ang paglubong na ako. Sus karon mga igsoon, ang hitabok, niingon ang akong rektor. O, Dennis, Nodonilo, kung muli ka na ito sa Islas Bantayan, mautanan ko mo, mabuhi ba ang imong lolo? Madhangat ko, kasi gili tinuod na namatay. Dito sa? O
Okay, kung namatay na po, hindi mo ato ko dito, mabuhi pa ba ka kung lulo? O, di mo po si Frankenstein, mga makapabuhi o patay. O, di na hindi mabuhi. Ningon na ikaw mo, senyor, dili na yun. Di na mabuhi. O niya, uli ka dili. Kung uli ko yun, kung sa amin mahita po, absent na ka. Pilakaad lang. Kaya tigsoon naman na ito sa seminaryo, kung sa taas na ito mapakasyon. Yan sa man. Dinala ko muli nyo, kaya di man kayo mabuhi akong lolo kung muli ko. O mas mayo. Awad yun ko kauli sa pagkamatay sa akong lolo. Akong lola, di ako, naka-apil ko ato paglo. Naka-apil, nakahatod paglubong. No? Pwede mo apil mo kayo, apil mo kag-ikat nito sa akong. Tama din. So, mga na mga igsoon ko ni Kristo. Nga kitang tanan, ato na lang pasagdan. No? Mayon na ka nga, dili nako o musunod nako sa Ginoo. Ala, biyahe na. Kanang mga riyos, imong singsing, imong kwintas, imong angklet, o uban na tanan. Biyahe na, hatag ng Ginoo. Ibili na diya sa kalibutan. No? O, ibili na diya. Imong mga anak, ay ibili na. No? Ano man, pumana ang tanan. No? Pumana ang imong ang imong kalipay sa kalibutan, biyahe na kanang tanan. Ha? O imong panila nga kung mabari na kuno, kalinian na ako rin kuhaon sa pamilya na ay mamatay. Tuon mo po, kabari na ako, pagkasunod tuwing namatay mo papa. Kung si tinuo nila. Pero napi yung pagpari nga, napari na sila, huwag mamatay. Nabuhi pa noon. Nahiluan, buhi yapon. Kuhagi ni tinuod, pinatinuod. O sulag maaragi na, kahigayunan ragyon mga igsoon. Huh? Oo. Mana nga ang atoang pagpili sa Ginoo, nagpasabot lang yun. Pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang minatay. Nagpasabot lang yun na ang atong Ginoo siluso. Sama sa imong bana. Ha? Naalimutan na mo, ang imong bana, nagwangot ng pan, nipon. Sama po sa imong asawa. Naalidagang cheese, namutan na siya bana, suswa na, nagsigilan, lururo ang mata siya asawa. Ingana kasiluso ang atong Ginoo. Ingana sa kunta ang pamaagi ni mo mga isuon, nga mo panayag sa imong pagkansiluso sa pagpili sa Ginoo. Mga isuon. Anita sa ikaw pa. Mingon mga igsoon. Ha? Apan ikaw, lakaw, o iwali ang gingharian sa Diyos. May lain tao nga mingon, musunod ako kanimo sir. Apan tuguti ko na ako nga manamili sa akong pamilya. Mao na. Huh? Sunod kaniya mga igsoon, o niya, mayon tagpo nga, mayon ka nga, kinini ang di na ko magpakasala, di na gyud, dili na gyud. Kanang, Padre, yan po itawag ko nga. Kanina lang, katapusan na lang yun. Huwag ni dili na ko. Huwag sa ka. Mamaligyan ko siya mo, yan po ko nga, di ko manaktan. Kaya katapusan na ni. Huwag ni dili na. Oh, dili na po iti. Dili na. Ha? Kapag makamananghin pa ka ba? Kahuman ani, magbinuutan na ka. Huh? Oh. Kahuman na lang ko nito na, nako'y pondo. Magbinuutan na ko. Why? Dili na pwede. Start all over again. Ha? Oh. Start from the beginning. Start from the scratch. Mga igsoon. Kaya naman, makita manato ang katag. Tanawon ta, kung sa'y magkatag. Kada bang imong abil nga nag-uga o kanang imong aping nga nag-uga. Ha? Oh, makita magina nato mga igsoon. Ano man? Ngano kiniman ang gitudlo sa tong Ginoo? Ha? Oo. Mananili pagani ka, kinsa ganito magpunay lingi sa iyang pagpadulo o pagsunod sa Ginoo, di gyud makaabot sa iyang padulungan. Ha? Sa tigingon sa tinagalog pa mga igsoon, ang hindi marunong sa to lumingon sa kaniyang pinanggalingan ay mas mabaho pa kaysa malansang isda. Mao na? Hindi makarating sa pananaw. Okay na. Tagalog, ako na bahala na sa akin ninyo pag-ano. So, mao na mga igsoon ko ni Kristo nga, mayon na gani ka Ginoo,
Salamat sa tanan. Mamatay na ka. Oh, this so good. Ayaw pagpala ko. Ayaw lang sa kayo. Amito kami. Amito oxygen eh. Ayaw. Diretso na yan. Ayaw nagkahadlok. Ay kahadlok. Kay bago na ni. Nga matang sa kinabuhi ang imong mapuyan. Mga igsoon. Bago na ni. Nga matang sa kinabuhi. Katulang suod na kong seminaryo. Alarga na ko. Sabi ako, malita man. Malita. Isla ba ya? Sabi, malita tawag yan ito. Waman. Ano eh? Ngita ko bagay nga. Kuha ko mga sinina. Ako yung kamot. Ang mga sinina. Iusog naman seminaryo. Ang batanon. Ako sila ng malang ko. Ngita ko ka ng karton. Kanang karton sa nido bila. Nido, kanang to. Lakre ko. Sakto-sakto lang yung na-complete. Yan na natin pagbayad sa eskwelahan. Sa akong benefactor. May ilan ako. Yan. Karton. Pagdayan ko gawa sa kwan, autobus, kilapot ko diyan sa mabulong. Lakaw ko. Lakaw ko. Padong sud seminaryo. Ako ra usa. Pero ang ako mga kaubang mga classmate, ilang papa, ilang mama, dito. Padong na to. Naibugay ko nila. Duta nila ito. Kada ba mapili nila, mapingaman. Lagi na inihatod nila. Padong na to sa kuan. Padong na to sa seminaryo. Pero, kasi may tabo, katong ipanghatod. Uy, very bad. Ano man? Ang pipila pa lang kabuan. Ano? Bilag. Ano man? Giningaw ni Papa o ni Mama. Ay, no, maghatod-hatod, man. Ayaw, hatod-hatod. Kiningaw na ka. Wala ako. Maghangyo ko ang uhatod niya sa lubong ni Evangelina. Palihog lang ha? Ayaw na mo ka ng sentimental dito nga. Kung ayaw, muhilang mo, muban ko ni mo! Nagay may nga na itong mo diretso. Ano na ito, di ba bukata rubalik? Anak ko siya Joseph, ayaw ka. Anak, dalang anak bato, di gani, buwak. Anak, dadang ako mga sala. Kaya pilang ako utang. Anak, ingana lang. Okay, lison man kayo mga igsoon. Kung ano yung itong buhaton. Uy, ang uban na mauli na. Hindi ko alam sila. Wala mo balik seminaryo. Ano man? Mingaw man ni mama o papa. Hindi ang papa mama, may dako kay pukasyon magpare. Ay mo na lang papa mama, may pasula seminaryo magpare. Na nato mga igsoon, nga niya sa kalibutan, kung saan man mo pader pag sulod na kami nga mga laygo nga niya sa kalibutan. Ni mga igsoon. May na ganit ka sa imong asawa nga day. Gihigugma ko ikaw, taas o ibabaw. Sa tupaki ng timukan. Ay, wala kailangan. May ayaw siling nga imong silingan. Oo. Ayaw pag-ato na in sitio. Ano man? Ako kay ni-declare na kung ka, nahigugma ko kanimo o wala na inatin pa. Siya na yun. Mga igsoon, walang kikilain lingon pa. Di kay, nahigugma ko nimo. Kadil lang ha? Kadil lang. Manangit sa panima magpapa kung sugod pa sila na ikaw akong pangasawa o panganon. Ay, bakit magkanak mo igsoon? Ano yung lamang magpapa may panana? Papuya na yung asawa? Kung manangit pa ka, ikaw man yun na. A choice is a choice. Mga igsoon. And that is your ultimate end sa imong pagpili. Nga naman, kay ikaw man ang mubarog sa imong kinabuhi. Sus, ako pati. Luwi kay ko pati. Bila, luwi man ka. Ang akong edad pa 3, 71. Ay, baka ba? Pero retired na siya. Retired teacher na principal. Yung wak maminyo. Ang iyang mga igsoon naburot kong kaminyo. Siya may wak maminyo. Unya, ang iyang mga igsoon, professional na tanan. Mga dagko pag-grado kay niya. Well, sa manita mo may miss. Ano na ingana man ni miss? Ang madriki, ako may naggasto tanan sa akong mga igsoon. Yung mga kumamag papa na imanguyab na ako, masukok magitaw sila pag-dili. Na ako magalit ipari ita nga, manguyab na, nya, giso ka mo! Wala lang eh. So, pari na to.
Ako ba? Mas mainuan. Pero mao lagi ng padre. Ako padre, yun ko, namin yun intan. Mo na, ang akong naong, nananalang sa, nananalang simbahan. Bantog la. Ikaw may sige pamantay na ako nila. Sabutan din ang ako. Oh? Ita bitaw. Mao tayo sige pamantay na ako, Gerd. Na, simbahan. All the time, naarap pa siya diya. Oh. Sige, panaway na ko, pader. Ang imong buhok, pader. Labong na, nanggawas imong puting ang buhok. Sige ma'am, ako na rin patupihan. Pero mo ko'y paray, para pang patupi. At tagaati ka pader yun. 200 na. Salamat ma'am. Tuyo ko, kinakogin ng patagaso ng buhok. Pader, ang imong kilay, itakas na, nanggawas imong mga puti. Sige lang ma'am, ako na rin pagkatingan. Pero tag 200 na ba sa gyapon ng patupi ang itong kilay? Bahala ka niya. Ha? Oo. Kupadri, kanang nakapabak kay kuan, sabon, awa na ay, kuan na yung kuan eh, tayo ba, tayo na yung kuan, may tala na. Palitan sa tayo na yun, na. Padri, nakapabak kay gatas, apay, kanang, ayo, magpalit ka gatas, ma'am, ayo nang insure ha, kanang Glosserna. Glosserna. Sus, dahil nagkukay na mag-ilang paliton, ay, as ka. Ato na lugayin na akong ibangutan na pangutanan na akong maestra na retired teacher. Ako na, ma'am, may ibo ka na to, ma'am. Kaya huwag mag-ibo ko kasuway, ma'am, na ako'y nanguyab. Mostly yun, ako'y ipanguyaban. So, wala ka na, Sir Consent Joseph. Mostly yun na ako ginay panguyaban. Kung si Bako itaon ka, pero hindi ko magbilo ang kingano. Kuwan ba yan, kasulukoon ka sa Ginoo. Iya ang yun ka sa Ginoo. Kung naamagaling ng pagbati pa din, kutob lang yun ko sa kaibog. Mauna ginako ka din. Mga tagaan ko, Glosserna, kanang mga pagkaon, kanang wala ko pangayuan, maihatag, kanang mga karsunis, kanang kuan, ay ihatag, tagaan ko, hangtod rin, wala pala ako masulot na ilagahan dito sa kumpan, komprador. Ito? Mangayo ka, isa na po nihatag, kaningon man siya, ngayon ihatag pa din, ikaw gisuruban na. Wala nga din ako pag-ipanghatag ninyo. Sa mga mga igsoon kila ni Kristo, ang atong Ginoo, kung ato ning sumadahon ang atong Ebanghelyo karon, siya usa ka siloso. A choice is a choice. O kung ana magani ang choice, ana ay revolution. 100% nga iya gyud ka sa Ginoo. Ano man, kay kitang tanan anak sa Ginoo, mubalik gyud ta kaniya, siloso siya. Sigurista siya nga pagka-Diyos. Kaya naman, bisang taliwala pa sa atong pagkamakasasala, kuhaon yun ka sa atong Ginoo. Ingana ng sigurista. Bisang dili iyahang muhon, ibalhin yun na aron maiyahan na ang imong yuta. Ingana ang Ginoo ka sigurista, mga iso. Nga ang atong kalag, initapos sa atong kinabuhi, iyaha. Dili iya sa daputan, mga igsoon. Mauna nga, mangayon ta sa grasya sa Dios. Maunta, kitang tanan, magpabilin ang atong pagpili sa Dios nga lingkod. O kinisiya tibuok, mga igsoon. O mangayon po ta sa grasya sa Dios. Nga human si Evangelina nga nipili sa maong grasya diha sa kinabuhi dinhi sa kalibutan, punta ang Dios. Muhatag kaniya sa ganti sa kaluwasan. Amen? Manindo. Nagatuwa po sa